oy. Wa jud tay bugas ani lay ba? Asa man ta mangitag pangbugas ani ron oy? Tinuding ko gumaro niya. Nya, Nahaguma dira aong. dira ba kay adlaw-adlaw sa taping. Nya, unsay plano na to? Dalan niyo. Pingsa taani kay may na lang madugangan. Uding unya. Sa naman ning kauban na ako, uy dugay kaayo. Dako na ra ba ning akong pundo. Ako ihalin unya kay mahal ang gumaron. Basa na ako. Basin ni tao. Paniid jay da ano? Imuha ba ning gusto no? Hadlok man kuya oy. Gusto ka makakaon dili? Gusto. Oh, pag ready na diha. Ya, diba ko tinapihan niya? Asa man lay ka? Asa? Oh. Tanawa dia ba may tao? Tanawa ba? Wa man. Ah, wala. Nay. Masakpan ta ba? Masakpan ta. Siapa? Sa man to? Mama guroy nangawat og guma? Karon mo. Lulay, gutom ko. Baan mo, isa baan mo. Tinod ya, dinay bata ba? Pagdali. Tinod ya ba? Ay ay! Pakaon na ning bata, gigutom. Napakoy trabaho. Ma, nanang truck, loading daw ron. Wa pa kuya oy. Ito man ka. Bukas na niyon niya. Isa ba diha? Naya lang tingog nimo ba? Ang damay jud kay ka ba? Oh, ay ba. Sudli ka mo bukas pa yun na. Nagsaba din ha, uy. Ganina ramang gyud na. Tuon daw na ako. Uy! Kamo din na tikawat og guma. Ibili na ko. Ma, unsa to? Saba lagi. Ang mga guma ba gipangkawat unsa pa may lulingon nato ani unya? Ana ba yang truck? Yan sa mga lulingon, wa na, gipangkawat na. Kisa man to? Barangay karon kay atong ipablatter.